Cash grant alang sa mga labing naapektuhan sa epekto sa COVID-19 giapod-apod kaganiha sa taga Philippine Red Cross. Ila kining abag, ilabi na ni atong wala gayon na dawat nga ayuda gikan sa ubang ahensya sa gobyerno. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa ibabaw istansya gym, gipang apod-apod ang cash grant gikan sa Philippine Red Cross. 3,500 pesos ang gihatag sa mga beneficiaries nga labing naapektuhan sa pandemya. Lakip sa mga nakadawat, kadtong nawad-an og trabaho gumikan sa COVID-19 o may mga sakop sa pamilya nga nagka-COVID. Miagi sila sa screening o validation sa PRC. Ang common denominators po ng lahat ng mga beneficiaries na ito ay sila po yung mga pinaka-vulnerable sa komunidad nila. At pangalawa, wala po silang natanggap na ayuda sa kahit saan man po. So yung Red Cross po yung unang-unang ayuda na umabot po sa kanila. Sa Mandaue City, moabot sa 3,000 ang benepisyaryo tanan nga nakadawat og ayuda gikan sa Red Cross. Gikan sa 5 ka mga LGUs sa Metro Cebu, ang ilang hatagan sa mukabat 25 milyones pesos nga pondo. Ito pong programa na ito ay hindi nagtatapos sa pagbibigay ng cash at ng pagkain. Meron din po tayong post-distribution monitoring na gagawin. Paano po ba nakatulong sa kanila yung suporta at ano pa po ba yung maaaring maibigay ng Red Cross maliban sa ganito pong assistance. Usa sa nakadawat si Ginang Pablita nga mapasalamaton sa mga hinabang kay matud pa wala sila mi-qualify sa ubang ayuda sa kagamhanan. Anak ko ajoy trabaho sir, hantod karon sir. Trabaho niya? Kuan private lagi nga maestra niya, wala jud sila. Wala siya kabalik maestra. Ya, wala jud siya kabalik. Kuan nagmauro gyud ang kumuha sir. So nalipay lang jud ko sir, kadawat ko aning sa Red Cross. Kaabag sab sa PRC ang ilang counterpart sa American Red Cross nga mihatag og ayuda. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.